Hi guys! Muna ako ba? Hi guys! Muna ako ang kitchen. Kunya, di ako duha ka katabang. Hi guys! Muna akong video kayan. Hi guys! Muna akong shower. Hi guys! Ang ako na yung basurahan. Oh guys, kita mana lagi tutudlo no? Na ako diha ha? Oh, nikat-kat ko. Di ako sa nikat ko yung bungtod karon guys. So, daop diyan ako ha. Oh, bisag layo kayo ni. Oh, kung inyong tutukan ang panahon, peteng inita guys oh. Diyan naman. Oh, anak ko diha oh. Libog mo sa kripita no. Ha? Kita hop diyan ako. Hop da. Diyan ra. Ha? Hayag kino. Hayag kita guys no kay duhang bugbog adlaw na guys ko no. Adlaw ko tinodog akong usad ko brag adlaw no. Yung kay Bong nga actually guys doon ako yung gidaan nga kamera no. Nya akong gidaan ako ana. Yung saon man wala ko masave ang ako ang voice diha so nag voice over na lang ko ha. Okay na. Kena diha pita diha kana kong gitudo na guys. Na diha ako ang tinanom nga mangga daghang kina. Dari ko lugsong na ko ha. Ingon ako. Nya kini mo siya ko ang kung wa mo kailain ni mo siya dragon fruit to daghan kani oh. Ang uban ni namunga na guys. Pita daghan kani bunga diha. Pita okay. Lugsong ta ha. Hinay kay hinay. Oh hinay na ta kay bisul kayo ang dander pita. Dagdag ta. Kita law kita diyo. Pating dako ano? Oh, layo kay tao na ay oh. Kutasan ta na oh. Lakaw ta. Ikaw lang ta. Lugsong ta. Lugsong ta guys. Okay, lugsong ta. Hop, dara ta. Hop, naglibog asa ko no. Ha? O kita mo na ko wa. Dara ko, dara. Ako gigunita ning bunga sa dragon fruit. Ay kahoy na. Taka Usap li. Masa kita mo? Gitar ko. Ang bunga bitaw ni. Okay, ninita ka na og. Okay, inita kayo. Pati nang singutang atong upaw pero akong paybaw niyo diya sa unahan diya. Nagya po kay daghang tinanom diya. Pero di makaon kay makawayan man diya dapita no. Pakita na ko ninyo unsa kinakon ako ang yuta diha dapita. Hindagan kay bunga ako ang dragon fruit no. Okay. Lugsong ta. Papaya, pita balakdak. Okay. Naog ta, ulit ta. Balik na ta. Okay, kuta sa kayo, init na kayo. Pita diha. Lugsong na ta. Kulang gi. Klaro. Ay, Sudadak-dak. Bangun lihat. Bangun ta. Nahog ta guys no. Wala to damhang nga mahog ta. Mahog ta niya wagi mo sao nato. Kada diya sa unahan guys. Okay. Nakoy bako na lain na ko yuta gyapon diha. Daghay ko agi pananom diha mga lubi pero di na tabad to layo na kayo. Manaog na ta. Okay, bike lang ta sa Dak na sa ta. Pero mubangon gyapon ta guys no. Okay. Dudol na ta. Okay. Dudol ta. Pagtanong nga dragon fruit. Ngayon nakita guys oh. So, parang siya. Doon sa magipanghimo nga dragon fruit wine, no? Guys no. So, yung nakita niya tanong man ka ako dire ya dapat dragon fruit nga happy to sa mo nga lagi siya no guys Tasad hindi ka kumalit guys guys salamat kayo no ang ipakita niyo ako ang tinanom nga dragon fruit do guys nakita niyo so sa sunod ako siya pakita niyo kung unsaon paghimo og dragon fruit wine thank you Hi guys!
Maligo ko og swimming pool hayat tuduan ta mo kun usaon paglangoy. Watch. Hala, ano ito nga? Kinong kaya? Guys, ako ipakita ninyo kung Katsaga. Paglangoy. Daghang klase sa langoy ako ito yun niya. Okay? Kini guys, mali siya gitawag og barkada nga linangoy. Boleh Ming, anak siguro yan? Pati barkada nga linangoy guys, oh. So kuya, Kuway barkada mo. kuya barkada. Yan yan pagi butterfly nga. Ano kasi sa butterfly guys, oh. Oh, ano butterfly? Butterfly to guys ga. Nabali ang iyang pako. Lusot! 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 Ya kuya. Yan pagi guys to. Ano siya gitawag og Ano dyan ba yun? Nakuha na yun na. Ha? Nope. Basaan mo. Ay, waterproof pa na, di ba? Di ba, Day? Waterproof na, Day. Flash mo? Pero kasi ako trapo. Rescue. Kuya! Ano pagi kasi sa Basaan ito pa, basaan. langoy guys to. Basaan dito eh. O, basa apon. Oh, mudong ini nag-video dong. Kuway barkada nga lang, moy. Ready ah? Tawa ang iyang plato. Hawapin. Okay guys. Hawapin. Daghang kay klase sa langoy ako itudo ninyo. Pero mao na lang ni nga katapusan ako itudo. Pila ka nindot sa guys nga klase sa langoy. Gusto kita wag og iniro guys. Okay. Hey. Ay, pati yan, ano ba kang karo? Tanaw mo. Kiro, maupaw. Guys. Utasay. Okay. Sayo sa line na ako ng video. Hi guys. Di pa mayroon sa secret garden. So, sago na rin magpatrabaho din. Sa dasayan ta rin maglungag, no? Magkirin kita mga. Yan, nakabal ko karon si Carol Marinkaen, yan si Jilay. Kasi kuan to dasayan ko si Jilay sa magluto. Yeah guys, hindi pa kita kasi guwapo sa liwa taga-abad ya. Okay. Ay, sinasaya ron sa. Luto day, lali na pagod na noodles day. Hi, guys! Hi guys! Hi So- kakigul! Kumusta mo diya mga kakigul? Ang kadong Ricky, hi guys, ako mga hi kakigul ha. Kumusta mo diya mga hi kakigul diya? So guys, kauban to si Goliath ro. Magpasalamat ako guys nga ako ang channel niabot na og 2,000 kapin ang ni-subscribe ko. Salamat kayo ninyo ha sa subscribers tanan. Salamat kayo. O nya sa tanan po mga subscribers sa akong channel, nasa channel last ako ha. Channel last ko ninyo pagita ha. Kadang last nga channel na ako diha. Ang ako apong mga kuan kami si Dodong Kevin, Aldwin, Kuya Ricky po na po dito. Thank you kayo. Nunoy Tabar og si pabuta niya sa dinyo si Porto og si Kusmi. Akong adtuon para mumusta ka tong milyonaryo mini. Pagmustahan to nato sila kay wa na bugi sure ha. So thank you kayo sa tanang mga subscribers ni Dong Ricky taon. Ricky Bangis Garing. Labi na yun sa iyang channel sa YouTube. Thank you kayo.
Okay, Ayari, thank you. Salamat kayo guys no. So atayin gihapon ako ang mabot gihapon mga Wala. videos. Ah. So, thank you guys. Thank you!